tagal na rin. Ngayong adlaw kanyang tanan ng mga suking tigpaminaw, ining handumanan sa usa ka afi. Ilabi na sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ng akong kaagi. Taguwa lang ko sa pangan nga Damian. Apan sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Kung alam mo lang. Kung alam mo lang. Recorded by X Thunder Gaming. Huwag noon ka mag-pusher din sa itong napit. Gani, may baw man ko nga sudawas ka sa pisuhan ba? Trina, andam kong mag-usab para nimo. Kaha? Damian, ipakita una na ako nga mag-usab ka. Tingali, hatagan pa ni kag chance. Unsa? Di na ka mo supply? Undang ka? Di na bay. Uy, saan na ni mo? Namaro ni source of income ni mo. Bahala na. Nita ko lang trabaho ba sa kanang tarong lang. Yay, murag seryoso naman kay kang train na bay. O bay, mahal ako siya. Buhaton ako ang tanan para niya. Kung kinahanglan niya, mag-usab ko sa kong kinabuhi, aron hatagan ako niya chance, ako nang buhaton. Bay Damian. Mayong gabi ma'am, sir. Ganong gidana ni mo din, Isa'y nag-ingon ni mo nga dad o ni mo siya din eh. Ma, pa. Tao nga kigatubang si Damian ninyo. Please lang, hatagi na si chance nga maka-explicar ninyo. Unsa'y toyo ni mo. Sir, ma'am, mahalog pinangda kay nako ang inyong anak. Og nahibaw ko. Mamatago din ni sa tong dapit ang klase sa kinabuhi nga akong gisudlan. Pero, hagbayar ko ni undang, sir, ma'am. Tugod galang sa inyong anak. Unya-unsa man nga tarong nga trabaho imong nahibawan. Naaka? Sakto. Sa mga klasiyas panginabuhi ang imong ibuhi ni mo sa mga anak pananglit no. Kuan, sa pagkakaroon, sir, nag-sideline na ako construction worker. Dami do, di mi dato. Sakto lang ang among pagpuyo. Ugwasa mi mga andoy nga makabana among anak og dato. Musuporta mi niya siyang gusto. Pero kung sama naman lang sa gani ni mo yung pilion, muwag manghilabot yun eh. Maong pahawa na din sa mo ha. Kay bisag kung sawa ni mo. Di may musugot nga ikaw mauyab sa mga anak. Sir. Unta makasabot ka sa akong mama o papa. Unyang ingol ato yung reaksyon. Nakasabot ko. O nakasabot sa ko kung dili ko na masudton. Rina. Saktom sila. Dakob kay kong trabahoon sa kong kagalingon. Damian. Wa ko'y ayo nga pagkalalaki. Wa ko'y kapasigar po mo. Naaka, no? Sabi ni mo, proud ko sa imong kausapan. Og proud ko ni mo kay nag-usab gid ka para nako. Trina. Maong gisugot ati ka. Sure ka? Bungol ka, ha? Ingon ko, gisugot na tika. Oo, lagi. Yes! Yes! Thank you. Kalma lang. Pero, naalang ko na kuyang niyo ba? Sige, usap na. Ato lang una ning itago, ha? Dili ko gusto nang maabot ng mama o papa ang bahay nato. Pero, wa ko'y planong itago ni hangtod sa hangtod. Tingali, mangita lang kitag saktong timing. Nakasabot ko, Trina. Og isa na ko, ipadayon ko gid ang akong kausaban. Hangtod nga makadawat sila nako para nimo. Damian. Trina, sure ka nga imong ihatag nimo pagkapapahin ako. Ngano? Dili ka ganahan? Nahan. Mabdos ko.
Kumo, mga tubang ko sa mga ginikanan. Recorded by X Thunder Gaming. Kung mauna, wala tayo mahimo. Kinaan naman na. Buti pa sabot pa nga. Dawat namin ninyo? Sir, Ayaw ko na ha. Nga okay namin nimo. Kaya ang tudun, wa pagyapon mi salig nimo. sir. Maoy huda-huda nga ang among anak lang ang among gipaburan rong higayuna. Pero kay ikaw man maoy amahan sa iyang gibaptos. Di na lang may magyaw-yaw pa. Ma, Basta kay kinilay timan eh. Bantayan pagyapon na mo ang imong kalihukan. Kay di ni gustong maamong ang among anak sa imong bisyo. Sir. Tuga naman kami undang, pero ang tudon, nagduda pagyapon sila nimo. Di sa ko makablame nila bay kay. Nabaw magig sila kung diin ko ikan. Og nakasabot kong concern na sila silang anak. Uya, mabdos sa master na. Naalakit ang gasto. Mo lagi bay. Mo pa niya akong pangitaan o paaga ron. maora ni kita nimo? Uday. Sinsya na. Sa mo na. Wa mo na gitabaho atong niyagi sumana. Unya dong. Saon man ni? Mga nakal na raba ko. Ay kabala ka day. Mangita ko paagi. Damian. O bay. Kung okay rin mo. Sasbayaan nimo eh. Nag-agwanta man ka, anak. Kung balik pa lang kasi imong trabaho sa una, no? Wala gid tayo problema, bay. Di na ko gusto mapriso bay. Sos, kapila man ka mapreso sa una, eh. Unya, makagawas mo sa dayan ka. Lahi na karon bay. May umabot akong anak. Usa pa. Isa ato nga. Mag-usab na ko. Ala, sige, bara ka. Kita ka pugson, bay. Pila may uslani mo. Sakit naman akong tiyan dong. Ito bay? Murag ka anak ko naman ko. Ha? Pero, tapa. Di pa man mo. Duri ba? Napa may duha ka ba? Basta kay sakit agad akong tiyan dong. Nadala ko sa hospital, please. Dok, kumusta? Premature ang iyong baby. Kinahanglan og constant monitoring sa iyang breathing og heart rate. Ingon man iyang blood pressure. Dok. Sa din ako. Ay, sulang ko galingon. Huwag isa. Unya. Asa ba kwarta ani ron? Ngiri kinahanglan man dakong kwarta. Ano na guna na? Kinahanglan nga. Malig-ong tagbalik. Sige na. Okay na. Ako na bahala na. Basta dong. Isaan ako nga dili na kapabalik pa sa una. Rina. Damian, please. Ay, kabala ka. Isaan ako. Wa kay laing choice, bay. Hindi mo balik na gyud ka og supply, bay. Kay makakwarta gyud kag dako ana, bay. Bay. Pagpili, bay, imong kinabuhi o kinabuhi sa imong anak. Bay. Nibalik giday ka? Daan pagid lagi ko. Wala ay choice. Mas importante ang kinabuhi sa itong anak kaysa sa akong kinabuhi. So ang imo pang anak mo imong pasangin lahat, ha? Rinasabta ko. Huwag may magkumpanya nga. Muhay rin sama na ko nga. Daghanag bad records. Ibo kang niliigo nga kong sweldo sa construction. Uy, mapriso ka!
Unsa naman namin sa imong anak, ha, Damian? Trina. Unsa ka, no? Sir! Sir, maluoy mo, please! Maluoy mo, sir! Sorry, Day. 5 years? 5 years kang mapriso? Pagkani buwan si Inday, pero di ara sa kadinisprisuhan. Nagoy gitibigan may kwarta dito sa ato. Gamita to nimo sa tunak, ha? Para to nimo niya. Damian, nga naman. Trina. Mas importante ka na mo kaysa sa kwarta. Wala tayo mahimo. Dahil isa ko nga, inigkawas na ako. Doon na ba magpabuton? Please, Trina. Mahal kita mo. Ayaw ka bala ka. Magbisitahan ko ni mo din eh. Taod-taod sa nga, huwag yung makabisita sa Trina na ko na. Kumusta na kasi na sa akong anak? Saan kayo balita nila? Uy, nakagawas na di ay ka dong, Damian. O, Dang. Si Trina. Ha? Uwa di ka mahibaw dong? Ha? Nga naman, Dang? Uwa naman si Trina din hiog ang inyong anak. Oh. Nagpakasal naman si Trina og foreigner. O tuan na sila puyo sa laing nasod. Kuyog ang inyong anak. O, saan, Dang? Kahit tagal na rin wala. Kahit tagal na rin Bisag niya ba ako nga posibleng wala ko'y balikan pa inigkawas na ko. Pero nilaom gyapon ko gamay. Ug ako orang pangandoy nga unta, makakita ko balik pohon sa akong anak. Bahalag, dili ko niya ilhon nga man. Dindi na nagkutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalan kaagi ni Damian nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayon kipangayo awit nga nagulahan kung alam mo lang. Kung alam mo lang ang